igsuon tao lamang kita. Bisag unsa nato ka intellect niining kalibutana, kulang gihapon kita sa kaalam. Tungod kay dako kayo ni ang kalibutan mga igsuon. Apan sa dihang magbasa ka sa pulong sa Ginoo, makabaton ka og pagsabot, makabaton ka og pagtuo nga ang Dios nga makagagahom sa tanan maoy nagmugna niining tanan, langit ug yuta, makita ug dili makita. O pinaagi ni anang kaalam nga imong mabatunan igsuon, makabatot kag pagsalig. Kay ang Dios man may naghimo nimo, siya'y nakahibalo sa dalan nga imong padulngan. Asa mong tabusalig kung muadto ka sa usa ka dalan? Sa tao nga wala pa nakaabot anang dalana o sa Dios nga mao'y naghimo na ni ana? Mo'y importante nga kinahanglan nga musalig gayud kita sa atong Dios, kay siya ang nahibalo sa tanan. Bisan gani sa wala pa ikaw na tao, ingon ang Biblia, nasayod na ako diha kanimo ug nasayod ako sa imong padulngan. Mao'y hinungdan ganong naa ang pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo maghatag kanimo bag-ong kusog sa panahon nga maluya ka, o maghatag kanimo kaalam sa panahon nga magkulang ka og kaalam.